Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ella. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysaya nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, You'll Be in My Heart. Broken, I will be here. Huwag kay igabahos. Huwag ka maghuna-huna sa mong kahago. Aron makaeskwela ka lang. Unya karon nagpamabdos ka. Baga kag naong, Ella? Karon kay imo man ang tinuyuan. Hala, sige. Barugi na. Nagtuo kag makakuha kag suporta gikan na mo. Ma! Sorry, Ella, pero wa ko ikabuhian ng gimabdos ni mo. Ibaw ka gid nga pila pa edad na ko. Nagswila ba ko? Unya ako, Marco. O sa'y pagtuon mo na ako, kaya na ako nga ako ra? Salbahis ka! Sensya na, Ella. Anak, masensya na ka ni Mama, ha? Wa pa gani ka matao, pero grabe na kagubot ang atong kinabuhi. Sa gini ni Mama, nak. Ma, unsa ni? Di ba klaro? Imo na mga sinina. Ma, pa. Papasilo ako ninyo. Ayaw na ninyo buhatan ako. O ako mahibang kung asa ko paingon ko inyo kong palayason. Problema na nimo, Ella. Maski pili man nini mong kinabuhia, di ba? Pes, barugi ang imong mga desisyon kaysa among tanaw murag. Wa ka naman magkinahanglan namo. Ma, dili na tinuod. Layas na din eh. Og ayaw na gid pakita na mo bisag kalusan. Pa! Loya sa nimo day, oy. Tuwi kay ka, oy. So, ayan ako kangyo ang akong uyuan din sa kuan, ha? Kanang sa salon. Kung pwede ba nga anhilang ka din sa salon. Kay kung dako palang untang amo, no? Na, padayonon yun unta tika dito, oy. Pero pwede naman sa taong gamaya, god. O niya, dagan pa jud ka ay sa amo. Nakasabot na ko, day. Wala biya sa nila magpapanimos, ha? Wa may konsiderasyon. Mabdos baya ka. Pero sige lang. Suwailan ako hangyo ang ako uyuan nga bayot. Okay rin ako. Pero kinahanglan nga, tabang-tabang sa gaglimpyo din sa salon, ha? Sige, sir. Uy, kaso na ako. Oh, Pwede sad kung nagkuwang ka og tao. Pwede sad ko nimo i-hire, sir. Aron na po ko'y income. Og aron sad, makatigom ko para inigpanganak na ko. unya, kaya ka ni mo? Karon nga mabdos na ko, sir. Wa ko'y dili kayang buhaton. Bahalag lisod. Basta para sa kong anak, buhaton ako ang tanan. Tiyo, thank you kaayo ninyo, ha. Kung dili patungod sa inyong tabang nako, dili ko gid ni mahimo. Ay, naun sa kabayain.
na sa dakong pag-umangkon, oy. O mura na sa daw na mong anak-anak na si Mitch ka, imong anak. Dinhi ko na dagdako sa salon. Napamahal sa danamo nga murag amog yung pamilya. Oh, Giaway ko dito sa school, uy, nga naman. Kinsa may nag-away ni mo dito, ha? Na pagkuhan ako dito niya, no? Naghilak na dito. Yaway na dito siya mga classmates. Asa ko na wayang kinod na papa. Ila kong giaway. Unya giingnan ko bayot pa kuno ko papa. Pa, unsa? Ah, giaway nila ang among princess? Ay, shh, ayaw na paghilak na, ha? Ogma, atoon na ni am sa inyong school ang nangaway nimo, ha? Asa man di akong tinuod nga papa. Mitch, nak. Ella, ganun dili naman lang ni mo suwayan o paila-ila ang bata sa iyang tinuod nga amahan. Para unsa man kayo. Para masakitan lang akong anak. Sa sugod pa lang, giambando na rin niya si Mitch. O kung interesado pa gid siya, unta, nangita na siya paagiron nga may laila iniya iyang anak. Pero wa sige himong lakang. Buot ipasabot, wa siya mo acknowledge nga na siya anak nako. Dili siya willing magpakaamahan. Ella? Mama, wala ko'y papa. Mitch, nak, Wasat ko'y lolo og lola, ma. ha? Gusto na tingali ro ng panahon nga balikon mo ang imong mga ginikanan. Mata kahibaw, basin, dugay na kanilang napasaylo. Iyo, Ella, happy ni mo. Why mga ginikanan nga dili makaagwanta sila mga anak? Suway lang. Ella, anak, salamat ka nagpakita ka na mo ni Papa ni mo. Pasaylo ami na. Pasaylo ami sa among pagsalikway nimo. pasayloan sad ko ninyo, mapa. Dako kay kong sa ninyo. Mas nagkumigsa nga nahimo nimo na. Nagpadami sa among gibati nga kahiubos. O wala mo huna-huna ang imong kahimtang nga nagmabdos ka nga ikaw rag usa. Napasaylo na ko ninyo, ma. Ha? Una, dugay ka na namong gipasaylo. Oh, mauna ba ni ang among apo? Opa. Mitch, nak. Mao ni si lolo og lola ni mo. Amen ko, lolo. Amen ko, lola. Pagkabuutan sa akong apo. Dali. Hag ni Lola B. Dali. Gwapang mata. Balik ka din sa ato, ha? Nak? Dalagbalik ang imong mga butang din. Normal ang mga butang sa akong apo. O anhin na mo po yung balik sa ato. Tinuod ka pa? Una, tukay ka na lang mo kipaabot na mo balik. O karon nga ni anak ka, mamawi minimo. Ingon man sa among apo. At least, okay na mo sa imong parents diha. After 7 years, no? Naka-reconcile na jud mo. Mauli giday. Gaan na gid kaayo kong pamati ron. Mura kong naibtan og tunok. Why?
karon, kasi may plano di mo nga, nabalik naman ka sa inyo. Unsa nak? Mularga kas gawas? O ma, kana akong okay rin ninyo nga ibilin ako si Mitch ninyo. Pero gano kinahanglan pa man nga tukas kawas manarbaho nga pwede man nianhin ang kandinis ato. Naibaw ka bitaw nga ako makahuman sa kong pagtuon. O bisan pag may eskwela ako balik, dili na sa ganahan kay pila ng edad na ako. Unya, nag-eskwela na sa si Mitch. Makakita man tuod kong trabaho din pero lahira ang kita kung atukos gawas manarbaho pa. Ma, Aw, Anahala sige anak. Kung mao'y tanaw nimo nga mao'y makaayo nimo, suportahan ka namo sa imong plano. O ayaw ka balaka ni Mitch, kami rin bahala niya. salamat ma. Pa, naana day kay gi-applyan. salamat din taon. Kaya wa ko ni muli lisod-lisod ang Ginoo. Nakalarga ra gyud taon ko din hislaing nasod. Bisan mingaw. Pero buhaton ko ni tungod og alang sa akong anak. Bisan wa siya amahan. Pero dili na ko ipa-feel niya nga kuwang siya sa pagmahal. Makatigom lang kung sakto-sakto. Magdegosyo ko dito sa Pinas. Aron dili na kinahanglan nga magkalagyo mi sa akong anak na si Mitch. Kumusta man ka diha, nak? Okay ra ma. Kamu diha. Okay, Rasad. Di si Mitch ko. Gustong makinistorya ni mo. Ma, kanos naman ka mo uli? Mitch, nak. Next year pa makauli sa mama. 2 years man akong kontrata din Uli na lang, ma. Sige lang, nak, ha? Magtigo mo sa maayo si mama din aron inig uli ni mama. Dili na ta magkabuwag. Anak na lang si mama. Uli na lang dayon, ma. Mitch, nak. Agwanta lang sa kita karon, Mitch, nak. Puhon, sa dili madugay. Magkita raw niya tagbalik. Uy, kadagan ba miss calls ni mama sa akong messenger, uy? Nga naman ka, ha? Tawagan ako, be. Ella, anak. Ma, nga no? Anak. Anak, maimo ka o galikod. Si Mitch. Wa na. Unsa, ma? Unsi wa na? Naligsan si Mitch, anak. Gilipat mong good niya din sa bahay kay iya may kipatuo nga na tuog ra sa taas. Unya wa may kabantay nga ni gawas day siya. Ug mauto na hibuog na lang ni kung anong nagagubot na sa gawas. Si Mitch di ay kinaligsan sa bahanan. Kinuha ko, ma. Dili na tinuod, ma. Dili na tinuod.
Anong nahitabo man anak? Ella, Marco? Ikaw? di ako tungod kay nakabalita kong wa na nga tong anak. Ella, sorry sa... Karon ka na naman pakita na wa na siya. Pero sa buhi pa siya, wa ka makauna-una sa pagpakita niya. Ella, pasaylo ako. Ibaw ba ka? Nangandoy mong anak ka may laila ka niya. Pero wa ko buhata tungod kay gusto ko. Ikaw mismo makauna-una niya. Hindi ko gusto masakitan siya sa wa ni mo pagdawat niya. Nagpapay na ko, Ella. Pasawahin ni mo pagbasol. Wa na mong anak. Pahawa na din eh. Kay bisag ka sa dili tagit ka mapasaylo. Bitch, anak. Anak ko. Just nothing. I'll protect you. Sakit kaayo daw aton, hangtod karon nga wa ni si Mitch. Kanimo nak, I hope you're safe in God's hands now. Rest easy, nak. Puhon, magkita raon niya ta. Ug unta, i-guide mo si mama sa tanan akong pagkabuhaton. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Nayan na nga na to guys, ang kaagi ni Ilan, no? Nga, walay happy ending yun guys, no? Walay happy ending, upoy lami ang tinugdanan. Purong kasakit lagi ang nahiaguman niya, no? Pero na may kalipay, katong time no, nga gipasaylo na siya sa iyang ginikanan. Pero makadali rapod, no? Karon forever na siya nga naasa kagulangan unsaon ang iyang bugtong anak na disgrasya man, no? Wa nabantayan og maayo sa iyang lolo ug lola. Pero dili man ta makaingon, no, nga nagpabaya sila kay matud pag gilipat ra man lagi kuno siya sa iyang apo og ato man donggan nga napasaylo nila no isag usa. So sa unta man pa naging mahimo sila ato kay nahitabo naman guys. O sa sinugdanan naglagot yung ko sa iyang ginikanan, wag yun sila ni hata og konsiderasyon, no, nga saon sayop man yun yung mga iyang anak ipalayas yun siya, no, bisan pa man sa iyang kahimtang, sa iyang pagkaburos, ug ang pinaka worst kay wa pod siya barugay sa lalaki, ipakita nga napatay na ang bata para asa pa man no ang iyang pagpakita para guro no na i-closure. Pero wag gyud lami naglagot jud ko guys sa lalaki, naglagot po ko sa iyang ginikanan. Hinon 7 years baya nawala ano ang kuan si Ila. For 7 years wala siya gipangita. Murag wala siya pangita guys. Wala ka pangita siya pero walang naabot ni Ila kay nagpakalayo kini. So wala pa rin mga igsuon si Ila. Manong mura magwalay kontak siya, no? Kung may nalang gani na atong mga barkada niya nga bayot, no, mo nagsagop niya, nagpasaka niya pakaon, no, hangtod nga ang bata, no, nakapa-eskwela pa yun sila. Nasa sinugdan na nagtuo ko guys, no, nga ang katong bayot nga tagiya sa salon makagusto niya og mahimo niyang bana kay naluoy ba nahigugman na pod. Pero lahi day, no, bayot yun. Inborn magud ang bayot, magkabayot niya guys. Motong wala gyud sabi na ko kuan sila magkadayo. Naglagot ko sa istorya guys, naluoy ko sa bata guys, no, naglagot ko sa lalaki yang amahan wala kayong bata, no, nagdako gyud siya guys nga walay amahan nga giila.
So dito ra gyud ko to ang kapalaran sa bata, no. Wa yun niya nakita ang tinuod nga amahan, pero nakita man gani niya pero sa laing, so wala na siya, no. Kalag na lang. Unta no makonsensya yun ang laki ato, guys, no. Og makonsensya naman guro siya, no, kinapakita man pero lagi ulahi na. Ulahi na gyud. Grabing kaagi ni Ella, guys, no. So kini siya nga istorya, no, nagsilbi yun ning leksyon sa mga kababaihan nga kung paeskwela ho no sa ginikanan, magtinarong gyud, mag-eskwela gyud og tarong, or else basin mahitabo no ko pareha ka Ella nga gipalayas kay lagi taas ko pa nga yung ginikanan, no, paeskwela ba siya college, basta-basta ang gasto. Takabalo na unsa na siya nga year sa college basin og graduating na niya na burps. Sao na lang, guys, mo nang nasabtan ba ninyo, guys, ang reaction sa iyang ginikanan, ang gibuhat nila. Dungagan tayo na ang charts katorag ako nga number. So